Gani mundagan eh. Mag-uwas nag-apa sila. O baka takit ini mo na mga bilat day no. Bahala siya makakita niya day eh. Amo tayo eh. Huwag nakita ba ka tato niya day? No? Nakita ba ka sa tato niya day? Bahala siya day eh. Kanang kita ta niya ba? Basta huwag siya kadumog day. Bahala siya makakita niya day eh. Ako may na-stress na niya. Nag-ilong day pagpa. Sus, mura dyan tapuling day. Kita lang lagi ka day. Pagka, tuma day. Day. Na-stress ka day. Stress ano niya day. Ako na-stress day. Uy, unsa day ka nang angay ikatambag anak niya day no. Nga kuan day. Day no. Mura mo siyang tapulan siguro day. Hindi ka maungrubot sa iyang No. Naman din na sige tagpangugas day mo siguro bawon. Bilagday. Sige na day oy manguli kita day oy kay dagan pa tabaon dito ana ra si madam day. Kay dili ato masiguti makita nga dito sa iyang balay day si kasama anak day muli ka day oy. Ha day manguli nang taday kay basig pangita na sa ko dito day. Chika lang tag-usap day ha. Kita lang ta sunod day ha kay chika lang tag-usap day kay ako uli sa ko kidagan gibulin bihon day ha. Balik lang ta kita sunod day.